Kung naay diha kaninyo nga gigutom, for example si Raymond, gigutom siya og nagpingit siya sa kasakit sa iyang tiyan, kay gigutom gid siya. O kaha nangurog, di ba? Pag gutomon ka, mangurog man ka. Og maingon ko kay Raymond mon, pagkaon. Pero walay sulod ang plato nga akong ihatag sa iyaha. Unsa may indication ni ana? Mabusog ba si Raymond o dili? Dili gid siya mabusog. Kaya ang plato nga akong gihatag kaniya, walay sulod. Igsoon, ang imong gugma, ngadto sa imong isikataw, wala siya'y pulos kung wala kini o dili kini nimo ubanan o buhat. Mahimong kawang ang tanan, bisan pag-unsa ka dako o unsaon pa nimo sa pagpamulong ang imong dako nga gugma ngadto sa usa ka tawo kung wala kini buhat, wala gid kini kapuslanan ug wala gid mahimo. Kinahanglan nimong butangan og pagkaon aron mapakita nimo ang imong gugma sa imong isig kaingon nga giingon nimo nga imong gihigugma aron siya makakaon. Nganong muhatag man ka sa usa ka plato lang nga pwede man nimo butangan kung naa kay ikabutang aron mapakaon nimo ang usa ka tawo o matabangan nimo ang usa ka tawo nga imong gigugma. Today, people say, I love you very easily. Sayon na lang kaayo karong panahuna ang pagsulti og I love you. Sa mga young people, murag ka relate sila ani. No? Bisan og i-chat lang og I love you mutuo na. Nadali ra pod muhatag dahil I love you to. Ha? Wa pa gani kaila. Wa pa gani nagkita. Sa Facebook lang nagkita. Ha? Picture ay nakita. Pero maingon na I love you. Mo reply pod I love you to. Ha? Dali na lang kay isulti ang I love you ngadto sa tao karon na mga panahona tungod lang sa iyang nakita. Siguro kay guwapo, moong moingon nga I love you to. Ha? Kung guwapo ang musulti, kiligon. Ha? Mag I love you to, pero kung bangit siguro, ha? Mangyamid o ka, mapasangin lang pang kriminal. Ha? Kay di man inana ka maayo ang iyahang postura. Pero asad to say, mo ni sang kamatuoran. Nakaroon na mga panahona sayo na lang kayo pag I love you nga to sa usa ka tawo. I love you nga walay unod. Sa una panahon dili ka maka basta-basta og sulti ana, labi na sa makaraan na tao. Ha? Una ka musulti sa usa ka tawo nga I love you, siguraduhan kaya nimo na buhion. Na kay tinigom kwarta. Na kay andam ka mo sakripisyo. Na kay binuhing baboy. Kay bisa paggunit sa kamot. Mingon na ang mga tigulang sa unang pakasal na mo kay nagunitan na. Oh, karon wala na eh. Ha? Wala na. Lampas na sa boundary. No? Bisa pag mulampas sa boundary way problema. Mana ang problema karon na mga panahon na. But biblical love, timan ini siya, is not measured by works. By words, it is measured by actions. Unsa ang biblical na gugma? Ang biblical na gugma, dili kini masukod sa pulong lamang. Apan masukod kini pinaagi sa buhat. Kaya kumingon ka, gihigugma ta ka, pero dili kini mo siya andam pakaslan. Unsang klase nga gugma na siya? Kung may kagihigugma nimo siya, pero dili ka ready o responsibilidad. Unsang klase nga gugma na siya? Taman lang sa words. But ang biblical na sukdanan sa gugma, nagpakita kini diha sa buhat. Sa diha bitaw nga si Jacob, no? Si Jacob. Sa diha nga mideklara siya nga gihigugma niya si Rachel. Nideklara siya kay Laban, ang amahan ni Rachel nga, gihigugma na ako ang imong anak na si Rachel. Unsay respond ni Laban? Ingon niya, para mapangasawa nimo akong anak, kinahanglan magtrabaho ka og 7 ka tuig. Oh, imagine nimo. Nagdumili ba si Jacob pag ingon ni Laban nga magtrabaho ka sa ako ang farm. Magtrabaho ka under ka na ako sulod sa 7 ka tuig para mapangasawa nimo si Rachel, ang akong anak. Kung ikaw siguro to, si Jacob, og ingnon ka sa ugangan sa imuhang gusto pang asawon nga magtrabaho sa kuha,
mag-construction ka. Ha? Trabahuan ning akong balay, nga way sweldo. 7 ka tuig, kay dako yang balay patrabaho sa imo. Ikaw magpala dito maghakot bala siminto. Unya pag mahuman ning balaya, estimated nga mahuman ni siya kay mga 7 ka tuig gikan karon. Upadayon ka. Nga moingon siya ang akong reward sa imuha. Mao na ni ang akong anak ipaasawa na ako sa imuha. Matay kun ikaw siguro to. Matay mingon siguro ka matay. Suluhan na ng imong anak nimo. Imo na. Dunay daghang babae. Pero si Jacob dili inana ang iyahang hunahuna. Misanong siya og mitrabaho siya sulod sa 7 ka tuig. Bisan tuod gitunto siya ni Laban tungod kay si Leah may gipaasawa sa iya. Wala gyapon sa muhunong. Bisan gitikasan siya ni Laban na human sa 7 ka tuig nga nagtrabaho siya. Paasawa sa iyaha si Leah, ang magulang ni Rachel. Pero unsay nito po? Tungod kay interesado gyapon nga maasawa niya si Rachel, iyahang gitrabahuan gyapon. Siguro nagtipon na sila pero nagtrabaho gyapon siya under kay Laban for 7 years na pod. So, duha na yang asawa. Pero katulos si pod katuig niyang trabaho sa puder sa iyang ugangan nga si Laban. Now, saying I care for you without action is like saying I'll pray pero wala ka naga-pray. Naka-encounter mo anak? Namoy friend, miduol sa inyo ha. Nay problema, ingon ka nga, Brad or sis, mag-ampo ko para sa imo ha. Or may tao miduol sa imo ha, nga imong amigo. Kanang sis, i-pray ko sis. Sige, I pray for you. Pero actually, wala jud ka ga-pray. No? Nag-ingon ka nga, yampo ta ka Brad, pero wala ka nag-pray gid ay. Murag inana ang word na I care for you, pero walay action. Taman lang gid sa word. Walay unod. I remember sa una sa Cebu sa Liloan Cebu during sa Youth Convergence to sa foundation sa New Hope na sa Hope Caring Foundation. Usually pag Youth Convergence, National Youth Convergence, ang mga speakers and lecturers, mga youth leaders, mga anak pastor ang uban kay mga youth leaders sa ilahang mga kasimbahanan sa tibok Pilipinas. So may isa ka patanon. First time niya mag-speak ato nga convergence, taga Valenzuela at taga Novaliches. Ha? Idul sa sakua. Ana sa sakua. Pastor, pag dasal mo ako, na ano na ako ano siya ba? Kinakabahan ako. Ano ko, sige, I'll pray for you. Pero, ang iya din gusto mahitabo, pag ingon ni mo, I'll pray for you, kanang diha-diha dayon, imong i-pray dayon. So, tingala ko, naghulat siya. Antod, gitawag siya, nasa na mag-speak. Dito na ako ka-realize, ang gusto sa Tagalog, dapat, pag moingon siya nga magpa-pray siya, dapat diha-diha, ampuan din mo siya. Pero diingon ko, I'll pray for you. So, ako na lang gihimo, while gawali siya, ga-pray ko sa iya. Pero ang gusto niya mahitabo, pag-approach niya, magpaampo siya, kay magwali siya, gusto niya, diha-diha, mag-pray ko sa iya. Pero usually, kita, naay mo doon sa tuwag, maingon nga, kanang namo ko'y problema. Iampo na lang, I pray for you, sis. I pray for you, Brad. Pangutan na, nag-pray ba jud ka para niya? Di ba, pag humani mo, gingon, pray ta ka, pero actually, niuli siya sa imong balay, niuli ka sa imong balay, alimot na ka, nanaday kay ampuanan. Nanday tao nagpaampo sa imo ha. Tinuod mo na siya. Ha? Bahala di mo uyon sa kuha, pero sigurado, inaana ang kasagaran natong sayop nga mahimo. Now, ang atong mensahe karon na kabuntagon, magahisgot kita niining love in action. Love is more than words. Ang gugma, labaw pa sa pulong. Labaw pa sa imuhang gisulti. Ingon pa ang verse 16, sa tuang basa, 1 John 3:16, ingon niya diri, pinaagi niini kita nahibalo sa gugma nga siya mitahan siyang kinabuhi alang kanato o kinahanglan nga kita usab magtahan sa atong kinabuhi alang sa atong igsuon. Christ is our example of love. Because in verse 16 sa 1 John chapter 3, gipakita sa Ginoong Hesukristo ang iyahang dako nga gugma nga nihi kanato.
Ingon ang verse 16, atong basahan pa ko sa pinaagi ni kita nahibalo sa gugma nga siya mitahan sa iyang kinabuhi alang kanato ug kinahanglan nga kita magtahan sa atong kinabuhi alang sa mga igsoon. Sa diha nga miingon ang iyang amahan nga kay gihigugma ko ang kalibutan ug tungod niya na akong ihatag ang akong buktong anak aron ang tanan nga motuo kaniya dili mamatay kun dili makabaton og kinabuhing walay katapusan. Juan 3:16. Nagpabilin lang ba siya anang iyahang gisulti? Ego lang ba siya namulong? Wala ba siya nagbuhat? Iyahang gipamatud-an ang iyang dako nga gugma nganhi kanato. Kaya ang kalibutan nag-iskutan diri kita ni na mga tao. Dili kining pisikal na kalibutan. Dili kining makita nato nga kalibutan, hulagway sa kalibutan. But kita ni na mga tao nga gitawag diri og kalibutan. Ingon sa Ginoo, kay gihigugman nako ang kalibutan ug tungod niya na akong ihatag ang akong bugtong anak aron ang tanan nga mutuo kaniya dili mamatay kun dili makabaton og kinabuhing walay katapusan. Na kun ang God the Father ego lang to niya gisulti ug wala niya gipakita diha sa iyahang buhat. Maluwas kaha kita? Wala. Dili ta makaangkon og kaluwasan. Kay dapat dunay action na buhaton ng Ginoo. Ug tuod man iyahang gibuhat ang iyang gisulti. Giunsa niya pagbuhat? Gisend niya si Jesus Christ nga natawo sa usa ka birhen nga babae nga si Maria nga mao ang inahan. Og nahimugso siya ingon nga 100%, 100% nga tao. Nagkatawang tao si Jesucristo aron lang mamatay, mapaagas niya ang dugo. Ha? Timan-an nato 100% si Jesus Christ tao og 100% si Jesus Christ Ginoo. Ha? Dili purely tao gid na 100%, kundi 100% tao si Jesus katong naa siya diri sa kalibutan. Og 100% si Jesus Christ Ginoo katong wala pa siya diri sa kalibutan. Nganong inana? Tungod kay kung si Jesus Christ, dili siya magkatawang tao, dili man moagas ang dugo siyang lawas, di man siya makabaton og emosyon na masakitan, sa diha nga siya latiguhon, nga siya biay-biayon. So, tanan na gibati nimo, gibati ni Jesus Christ. Mao bitaw tong, sa diha nga hapit na siya mamatay, hapit na sa dakpon og taralon sa hukmanan, niadto siya sa garden sa Gethsemane og nagampo siya sa iyang amahan. Sa diha nga nagluhod siya, nga nag-ampo, may miagas na blood o singot sa iyang lawas niya nga hilabihan, kasakit og niingon siya, amahan ko, Ginoo, kung mahimo kuha kini. Kini nga sakit nga akong gibati, pero dili ang akong pagbuot may matuman, kung dili ang imong pagbuot may matuman. So kung si Jesus Christ, dili to siya tao, niadtong panahon dito siya mubati og sakit. Bisa pag ilansang to sa cross, dito mubati og sakit. Pero tungod kay tao siya, niadtong panahon hinungdan nga dabatyagan niya tanan nakasakit nga nasinati nga pagabation sa tao nasinati gyud niya. Now kun wala pakita sa iyahang amahan ang dako niyang gugma nganhi kanato, wala to niya gipadala si Jesus Christ diri sa kalibutan aron mamatay. Iyan na lang unta nga gisulti nga kay gihigugma nako ang kalibutan ug tungod niya na simba mo sa New Hope Christian Church para maluwas mo. Pero dili na ingon ni ana. Manang kung naay mo itudlo sa inyo magwali nga ang simbahan makaluwas, ang maayong binuhatan makaluwas, bakak na. Kay walay laing makaluwas sa tao, si Jesus Christ lang. Dili si pastor, dili ang imong pagkamanggihatagon, dili ang imuhang pagsigig simba maluwas ka. Pero nganong nahimo kang manggihatagon, nahimo kang nagasimba kay tungod naluwas ka. Dili kay mga lagad ka kay para maluwas ka, kundi luwas ka na, hinungdan mga lagad ka sa Ginoo. Luwas ka na, hinungdan nga magbuhat ka og maayo. Dili kay magbuhat kag maayo para maluwas. Kay kung maluwas ka sa maayong binuhatan, unta mingon na lang ang Ginoo kay gihigugma nako ang kalibutan ug tungod ni ana. Hangyoon ko kamo na magbuhat og maayo. Kay kun makaluwas ang relihiyon, unta ningon na lang si Jesus, ang Ginoo nga kay gihigugma nako ang kalibutan, magpasakop mo sa New Hope.
Magpasakop mo aning unsa man nga denomination, unsa man nga grupo para maluwas mo. Pero nganong ang gigamit ang gigamit sa Ginoo kay gihigugman nako ang kalibutan ug tungod niya na akong ipadala ang akong bugtong anak aron ang tanan nga motuo kaniya siya dili mamatay kun dili makabaton og kinabuhing walay katapusan. So kinsay makaluwas sa tao? Si Jesus Christ. Walay lain makaluwas sa tao. Kung nahimo ka mang matarong karon, pasalamati ang Ginoo. Kay tungod na kay giluwas ka sa Ginoo para mahimo kang matarong. Kung anong nagasimba ka karon, pasalamati ang Ginoo. Kay tingali giluwas ka sa Ginoo, hinungdan nangalagad ka sa Ginoo. Pero kung nangalagad ka kay para maluwas ka, baliktad na, di na mao. Ha? Ingon that Christ is our example of love. Love is sacrifices. Unsa ang gugma? Ang gugma mo sakripisyo. Naga-sakripisyo. Kay kun si Jesus Christ or ang amahan mismo ni Jesus Christ, kung wala niya gisakripisyo ang iyang bugtong anak, imagine mo, si Jesus Christ, bugtong nga anak. Ikaw kung nakay bugtong nga anak, ipadala ba nimo dito sa gira niya mamatay? Si Artisa, ay bugtong pa man niyang anak. Oh. Kung doon ay tao, kung kay balo si Artisa nga, si Tupper, doon ay dautan nga mahitabo sa iyaha sa lugar, o ni anang dapita, o kahibalo si Artisa, na doon na nga di mauli si Tupper sa ilaha. Musugot ka sa Artisa na. Bugtong anak. Ipadala nimo dito dito sa Iran para matigok dito. Oh. Kasi moingon si Artisa nga gihigugman nako ang mga tao sa Iran. Gusto nako tabangan sila dito Akong ipadala sa Tupper dito para mamatay dito. Napatay na. Di gid na musugot. Ano man? Bugtong anak. Gihigugman niya. Gihigugma sa ginikanan. Pero ang God the Father, sa diha nga mingon siya kay gihigugman ako ang kalibutan. Kisa yang gisacrifice, yang bugtong anak. Og even si Jesus Christ, kabalo siya nga mamatay siya. Ha? Kay ang bugtong kabayaran sa atong sala, mauman ang iyang kamatayon. Si Jesus ra gyud ang makaluwas ngani kanato. Ingon gani ang John 14:6 sa gingon. Ha? Ako ang dalan ug ang kamatuoran, walay makaadto sa akong amahan kung dili pinaagi kanako. Kisay dalan para makaadto sa langit? Si Jesus. Nabay gipanganlan diha nga tarpulano? Nabay pastor diha gipanganlan o kinsang tarpulanuha ang gipanganlan dira para mahimong basihan para malangit ka? Si Jesus Christ. Ingon sa ako ang dalan ug ang kamatuoran. Walay gisulat dira nga ang baptis ang kamatuoran, ang New Hope ang kamatuoran, ang inaani nga relihiyon ang kamatuoran, kundili ako. Dili si pastor, kundili si Jesus. Ako ang dalan ug ang kamatuoran. Walay makaadto sa akong amahan kundili pinaagi kanako. Ang gugma usa ka sakripisyo. Na igsoon, kung gihigugma, usab nimo si Kristo. Kay si Kristo man ang atong example sa paghigugma. Ingon nga Kristohanon, andam ba ka mo sakripisyo tungod sa imong gugma sa Ginoo? Ha? A Christian sacrifices worldly desires to obey God. Dagan ka nato, mingon ta, gihigugma nato ang Ginoo. Gihigugma nimo ang Ginoo, gihigugma nako ang Ginoo. Halos tanan kita na mga Kristohanon, gihigugman ako ang Ginoo. That's why we are here. Pero ang problema, pag abot sa pagsunod, makasunod ka? Pag maingon, nga sunod na ako, makasunod ka? Sa diha nga si Jesus, may kaistorya siya nga tao, maingon tao nga Ginoo, musunod ko nimo. Masa ingon ni Jesus Christ. Ingon niya. Ay ingon tong tao sa iya, Ginoo, ay magtutudlo, musunod ko nimo. Apan, tuguti una ko nga muli sa akong balay aron paglubong sa akong minatay. Oh. Napoy isa gusto mo sunod. Ingon niya muli ko kay mananghid pa ko sa akong mga minahal sa kinabuhi. Masay tubag ni Jesus Christ. Ingon niya walay magdaro nga maggunit sa daro nga magsigig-lingik. Kung buot ka mo sunod sa iya, pasaano nimo imong cross? Ug magsunod ka kanako. Daghan nato gusto mo
Daghan nato, maingon, naghihigugma nato ang Ginoo, pero pag abot nga, tawgon ka sa Ginoo, di mo mapamatud-an ang imong gugma sa Ginoo. You have to sacrifice your worldly desires. Ha? Ay, doon ako yung mga nailhan na mga pastor, nahimong pastor, na ang ilang kinabuhi, mas maayo pa, katong wala sila nagpastor. Mga professional, doon ay nindot sa trabaho. Pero sa diha ang gitawag sila sa Ginoo, gibiyaan nila ang ilang trabaho. And then fully nisunod sa Ginoo. Oh. May usa ka basketballista na drop murag number 8 kung wala ko masayo. Basta nasa sa first round drop sa NBA. After 3 years, na nagdulag basketball sa NBA. Dili siya ultimo nga player. Kay first round, pick siya sa NBA. After 3 years, girenew siya sa usa ka team sa NBA o pila ka $1 million. Pero iyahang gidrop. Ano man? Ang reason niya, mo-retire na siya, ingon nga NBA player. At the age of 21, kung ako masayop, 18 siya na-drop, 21 siya nag-retire sa NBA. Ang reason niya, nag-retire siya early sa NBA, kay magpastor siya. Can you imagine? Mo na'y tinuod na gugma. Kung mo yung kagihigugma ni mga Ginoo. Kailan mo ni Edward ba na? Itong taga PBB sa una? Oh, asa naman siya ron? Nag-artista pa ba siya? Wala na. Bagong giordinahan para magpastor. Si Berwin. Berwin ba na? O ka na? Asa naman siya? Nagpastor na. Kung giingon nimo nga gihigugma nimo ang Ginoo, you need to sacrifice your worldly desires to obey God. No? Another thing, love gives. Kay gihigugma sa Ginoo ang kalibutan kinsa iyang gihatag. Gihatag niya ang bugtong anak na si Jesucristo because that is the meaning, the ultimate meaning of love. Love gives. Dapat andam tang muhatag sa atong kusog-usab kung gihigugma nato ang Ginoo. Andam tang muhatag og panahon kung gihigugma nato ang Ginoo. Andam tang mualagad sa Ginoo kung gihigugma nato ang Ginoo. Anang pag Domingo, andam kang musimba kay gihigugma nimo ang Ginoo. Andam kang muhatag og panahon sa mga aktibidades kay gihigugma nimo ang Ginoo. Another thing, love serves. Unsa ang gugma? Ang gugma mualagad, meaning kini nga gugma ang tinuod na gugma andam muhatag bisan walay balos. Andam mualagad bisan walay balos. Kay mo serve man ka. Di lang ang pag-serve kay mo kanta. Di lang ang pag-serve kay magtudlo o magwali o magtugtog kundi tanan na pamaagi nga sa tanaw nimo makaalagad ka sa Ginoo. Pag-alagad na siya sa Ginoo. Kay numdum mo atong usa ka story nako diri nga si Sarah. Ha? So diha nga nag-appeal siya og Sunday school ang usa ka bata nga ginganlan og Sarah, siguro 6 years old or 5 years old ang mga bata. Nag-appeal siya og Sunday school ug ingnan siya sa ingon ang teacher, nagtudlo ang teacher nga kun unsa ang naa sa imuha nga imo ang ihatag sa Ginoo pag-alagad siya sa Ginoo. Ang bata nga nakasabot nga si Sarah unsa iyang gihimo? Matag Domingo magdala siya og flower. Ibutang niya atubangan sa simbahan. Flower vase. Ibutang niya sa simbahan. Kay mautoy ang nasabtan nga mautoy ang mahimo para mapakita niya nga nag-alagad siya sa Ginoo, nag-serve siya sa Ginoo. And then may abot ang adlaw. Siya nasakit. Nasakit siya og leukemia or cancer. Nasa sa ospital. Tingala ang mga tao wala na flower, wala na nakita na flower vase. Kanya iyahang ilang gibisitahan and then miabot ang adlaw. Miadto si Sarah sa simbahan gidala og wheelchair. Lingi ang mga tao kay tunga-tunga sa wali ni pastor, miabot si Sarah giguyod, magitulak. Then miadto sa atubangan ang mao nga bata. May gikuha siyang papel. Unya ay mi kuha siya og bulak ug
ibutang niya sa water base. Niya miingon siya, kini ang pinakadako nako nga pagserbisyo sa Ginoo. Kini ang ako ang pinakadako nga pag-service nako diha sa Ginoo. And then pila ka adlaw namatay siya. And then mibisita tong pastor, nag-istoryahan na silang duha. Ingon niya, nag-istorya sila bahin kay Sarah. And then may kuot ang katong papa sa bulsa, na ipapil, nga gilukot, gisulatan ni Sarah. Ingon niya, ako si Sarah, gamay man akong gihatag, pero dako sa Ginoo. Ingon niya, Pastor, padayon sa pag-alagad sa Ginoo. O na, nga buot pa sa buot, bisan tanan, unsang klase nga pag-alagad sa Ginoo, pag-alagad niya sa Ginoo. Ha? Love gives even when it hurts. So, sa daang gugma, ang gugma, muhatag, bisan kini, sakit para sa imo. That's love. Nagtuo ba ka nga ang God the Father, dili sakit para sa iya, nga mamamatay si Jesus Christ? Ba't kinahanglan buhaton niya? Kay mauray bugtong pamaagi para maluwas ka. Maluwas tang tanan. Kay kitang tanan, subject nga maimpyerno. Kay ngon ang pulong sa Ginoo sa Romans 3:23. Kitang tanan nakasalaog na hilayo sa himaya sa Dios. Ug ingon ang Romans 6:23, for the wages of sin is death. Kay ang bayad sa kamatayon o ang bayad sa sala kamatayon. Manang takusta nga maimpyerno tanan, but salamat kay ang Ginoo padala sa iyang bugtong anak. Ang Kristohanon mo tabang bisan walay magtan-aw. Because love is not a possession. It is service. Ang gugma dili pagpataas sa imong kaugalingon, kundi pagpaubos o pagpataas kang Kristo diha sa imong kinabuhi. Ang gugma, love walk up Calvary, not away from it. Andam nimong sakaon ang bakilid, ang Kalbaryo tungod sa imong gugma sa Ginoo. Ikadua, the problem of word-only love. Ang problema sa gugma nga taman lang sa baba o sa pinulungan. First John 3:18, ang sa igingon, ingon ang pulong sa Ginoo, mga anak, kinahanglan nga maghigugma kita, dili lamang pinaagi sa pulong o sa sulti, kundi pinaagi sa buhat o sa kamatuoran. Unsa ang gugma? Dili lamang sa pulong, kundi pinaagi sa buhat o kamatuoran. Words without action is empty. Ang pulong nga walay buhat, kini siya walay sulod. Empty. Mana kung moingon ka bitaw nga kini nga gihigugma ka, gihigugma nimo siya, pero wala kay gihimo sa imuhang gugma kaniya, kana siya nga word is empty. Ingon ang pulong sa Ginoo, faith without works is dead. Ang pagtuo nga walay buhat, patay. The same sa imong pulong nga walay buhat, patay. Kana nga pulong. When you say, I love you, make sure na love nimo siya. Make sure when you say to the Lord, I love you, Lord, make sure nga gihigugma gid nimo ang Ginoo and you're willing to give up and to sacrifice everything, even your desires, to obey God sa imong kinabuhi. Imagine nimo, a fire that gives no heat is not a real fire. Kung ang kalayo daw nga dili makapaso, dili siya tinuod na kalayo. Kung ang gugma nimo nga walay action, walay buhat, dili siya tinuod na gugma. Bakak nga gugma. Kay dapat ang tinuod na gugma, dunay buhat, dunay action. That is the reason why nga ipakaslan nimo imong asawa. Tungod kay gihigugma nimo siya. Mao nay rason nganong nag-sacrifice ka para sa imong family because mao nay kahulugan sa gugma nimo sa imong pamilya. Pag moingon ang amahan nga gihigugma na ako akong pamilya, akong asawa, akong mga anak, that's the reason nganong nag-sacrifice ka. Nag-anto sa trabaho, paningkamot para lang na kayo ikapakaon sa pamilya, kay maunay gugma. Pero kung imong gibiyaan, ang gihigugma nimo, giabandon na nimo, wala na kamo, mutan-aw pa nila, o nagtagad kanila, wala gid ka mahigugma. Bisa pagkapila ka mo, ingon, naghihigugma nimo imong asawa, imong pamilya, pero wala ka nagpakabana kanila, dila tinuod na gugma, bakak na sa nga gugma.
Katapusan, practical ways to show love. Ani ang mga practical na pamaagi aron iya kapakita ang gugma. Tanaw nato, James chapter 2 verse 15 to 17. Sagingon da. Pananglit, maigsuon kita nga nagkinahanglan og biste o pagkaon. Ug ang usa kaninyo moingon kaniya, hinaot nga panalanginan ka sa Dios. Ayaw pagpatugnaw ug ayaw pagpagutom. Apan wala man lang gani niya kinihatagi sa iyang mga gikinahanglan. Nan unsa may maayo nga nahimo ni ana. Mausab ang pagtuo, kun dili inubanan sa maayong binuhatan kana nga pagtuo walay kapuslanan. So kanimong sabton ang first ug ang second verse nagpakita sa iyahang gugma pero walay buhat. Murag katong akong illustration. Naningon ko nga gigutom ka mon, ani ay plato. Pero kung walay sulod ang plato para katambalan ang iyahang kagutom, walay kapuslanan. Ha? Walay kapuslanan. Now, unsa man ang mga practical nga pamaagi sa pagpakita sa gugma? Forgiveness. Kung gihigugma nimo ang usa ka tawo, makapasaylo ka. Sa diha nga si Jesus Christ nagpakita sa iyang gugma nga ni kanato, nagpakita ang Ginoo sa iyang gugma nga ni kanato, apil na ang iyang pagpasaylo nga ni kanato. Na the moment na ikaw mangayo og pasaylo sa atong Ginoo, pasayloon ka sa Ginoo. Ingon pagani ang pulong sa Ginoo na bisan unsa pa kapula sa imong sala, kaya na niyang papution. Inana ang gugma sa Ginoo, mupasaylo. Ha? Bisag unsa pa kadako imong sala, the moment na ikaw maghinusol, mangayog pasaylo, pasayloon ka niya. Because mauna ang praktikal na pamaagi sa pagpakita sa gugma. Kaya gipakita kini sa Ginoo nga ni kanato. Walay bisan usa kanato nga takos higugmaon. Pero nganong gigugma ta sa Ginoo. Ug nganong gipasaylo ta sa atong mga kasaypanan. Another thing, generosity. Katong example. Sa tugingon dra, na kung naay tao nga gigutom, o kaha natugnawan, ug mingon ka hala pagkaon. O kaha pagsuot og makapatambal sa imong katugnaw. Pero kung wala kay gibuhat, asay kapuslanan nining tanan. Unsay kapuslanan nining tanan. Ha? Kung may kakaluoy sa atong igsuon, wala may maluto sa ilang balay. Kung naa kay bugas, pwede man nga imong tunulan. Kung naigsuon nimo nga, isuda wa man lang ko ikapalit og tambal. Nya sa imo nagsulti. Kung naa kay ikatunol, mas maayo kaysa pag-ingon nga, unta brad, makakita kag kwarta para makapalit kag tambal. Pero kung naa kay 20 pesos, kung ang gikinahanglan niya para si tamula, pwede makamutunol. Nakoy 20 brad, pang paracetamol nimo. Mas bintaha kaysa mingon ka unta makakita kag pangpalit og paracetamol, pero kabalo ka naa kay 20 pesos sa imong bulsa. Di ba mas lami ang paghatag? Kaysa pag-ingon na unta brad panalanginan ka sa Ginoo, pero ikaw di makagusto mo hatag sa iya. Tama na nga ipakita nato ang atong paghigugma diha sa pagka-generous. Sa diha nga ang mga Kristohanon sa unang iglesia na convert into Christianity unsay nahitabo? Na maligya silang mga kabtangan. Gihatagan tong mga walay makaon. Mo nay pasabot sa gugma. Kay gihigugma man niya katong mga tawhana. So gibaligya niya ang ubang kabtangan ug gihatag ang halin para naapod sila makaon. Kay kauban man sila nga iglesia. Another thing, service, pag-alagad. Si Kristo nag-alagad sa tuwa. Kung sa ingon sa pulong sa Ginoo, wala siya mianhi aron alagaran, kundi sa pag-alagad. Ug ipakita niya sa Biblia kung yun sa niya pag-alagad sa mga tao, pag-ayo sa mga balatian, pag-ayo sa mga pagbuhi sa mga namatay. Sa pagyod, paghimo nagkalalain ng mga milagro, paghimo sa unang milagro sa kasal sa Kana, paghimo sa pagpakaon sa 5,000 katao nga puro lalaki ni atong panahona. Ug uban pa na mga milagro, paghugas sa mga tiil sa iyang mga disipulo, di ba? Pag-alagad. Hangtod nga namatay siya pag-alagad gyapon. Ano man kay kun dili pag-alagad ang tawag sa iyang kamatayon, wala tay kaluwasan. Kay dili man siya mamatay o di man siya musugot nga mamatay. Pero tungod kay ang atong Ginoo nag-alagad man, nagpakita siyang pag-alagad, hinungdan nakabaton kita og kaluwasan. Another thing, compassion, kaluoy. Kung wala maluoy ang Ginoo sa tuwa, wala tay kaluwasan.
tungod sa grasya sa Ginoo, pinaagi sa grasya sa Ginoo tungod sa atong pagtuo, nakaambit kita og kaluwasan. Compassion, kaluoy. Ha? Kundi walay kaluoy ang Ginoo sa tuwa, kitang tanan, impyerno gayon. Pasalamati ang Ginoo. Tungod kay gipakita sa Ginoo ang yandako nga gugma nga ni kanato. So ingon na mga Kristohanon, I challenge you to show this kind of love. Diha sa imong panimalay, kinahanglan ipakita nimo ang gugma nimo diha sa buhat, dili lang sa sulti. Diha sa imong asawa, mga anak, ipakita nimo ang paghigugma dili lang sa sulti kundi sa buhat. There is a church. Kung gihigugma nimo ang church, ipakita nimo ang imong gugma, there is a church pinaagi sa buhat ug di lang sa sulti. Sa community nato, kung gihigugma nimo ang atong community, nasayod ka daghan pa mga tao nga wa pa gid makailak ang Ginoo sa Kristo, maybe apil diri imong mga minahal sa kinabuhi, suginli sila. Kay kung may kagihigugma nako ako ang family, mga friends gihigugma nako. Pero walay action, walay pulos ang gugma. Nimo nga gisulti sa ila kay maimpyerno lang gyapon sila. May kagihigugma nako akong mama, akong papa gihigugma nako, mga igsoon nako gihigugma nako, mga amigo nako, love nako akong mga amigo. Pero wala ka nakapaambit og kaluwasan sa ilaha. Walay pulos ang imong gugma kay impyerno lang gyapon sila paingon. Mana kung may kagihigugma nimo sila, buhata ang gisulti sa Biblia. Kung saan nimo pagbuhat, suginli sila sa kamatuoran. Walihi sila sa pulong sa Ginoo, walihi sila sa ebanghelyo nga nagatudlo sa kaluwasan. Kay maunay pruiba nga gihigugma nimo sila. Meaning, dili ka gusto nga sila maimpyerno. Kay gihigugma nimo sila.